Mga kapuso, karubuntaga makauban nato ang top 6 sa recently concluded nga agriculturist licensure examination from University of Southeastern Philippines, Mabini Campus. Atong sayron ang iyang pagpanikamo tug kalampusan, may buntag Julina. May buntag, ma'am. Alright, Julina, congratulations ha. Kumusta ang imuhang feeling right after pagkaibalo nimo nga nagtap ka? Dili jud ko katuo kay unang-una lisod jud kayo ang exam, then dili jud kayo siya nimo ma-expect nga makapasar maayo. Kung dili mabalik na lang sa sunod nga board exam. So nasa kong una nga dili ko kapasar jud kay naay isa ka subject sama sa animal science nga perti jud kalisod mo nang wala jud ko nag-expect nga ingana matap pa jud. Nasa kong una makapasar lang ang top ko, nag-ampo jud ko nga makapasar, pero sa pag-top wala jud ko nag-expect nga makatap. Unsa bang nag-impluwensya sa imuha, Julina, to take agriculture course or imuha beginning kabubuton nga mag-take ana nga kurso? Sa pag-take sa agriculture is unang-una ang ako ang pamilya nag-uma, si tatay mag-uuma nga muang konsumo, nagdako mi pulo mi kang magigsuon, mais jud ang amuang konsumo, tanom ni tatay unya gagmay lang ang iyang mga tanom, dili kayo daghan so dili kayo pangbaligya. Unya ako ang nanay nagabaligya og gulay sa palengke para matabangan si tatay nga mag at least na additional income. So si nanay nagabaligya og bahala gamay lang kayo nga gulay sa palengke, tabo every Sabado ug Domingo lang pod. So among source of income is para lang ato nga simana is katulang pod siya nga pamaligya Sabado ug Domingo. So eskwela ko og agriculture para matabangan pod ang ako ang tatay nga mo taas ang iyang production, bahala tigulang na siya at least from traditional nga practices mo convert na into modern nga mga practices nga dili na kayo daghan og sakit ang tanom para mas madaghan ang harvest. So pag-eskwela nako sa agriculture, dako jud kay influensya ang amuhang livelihood nga mag-uma. So kato wala na jud ko laing gibasihan, dili na pud ko mo proceed og laing kurso kay dili na pud kaya gyud sa amuang bulsa. Nasayra na mo, Julina, nga ubay-ubay ang mga hagit nga imuhang naagian sa pagtungha. Can you share this with us? Sudjud kaayo ang amuang kahimtang kay maglisod mi nga magbalon, daghan kaayo mag-eskwela, akong kuya, akong ate sa isa ka adlaw na nami sa mga 8 ka buok. So 8 ka balon na nga among himuon. So lisod jud kaayo sa amuang kahimtang ang labi na sa pagkaon, sa financial, sa kwarta, sa tuition, sa tanan, dili na jud makaya sa kuang ginikanan mo. Unang number 1 jud nga hagit sa among kinabuhi ang financial nga butang sa pag-eskwela. Kami ako akong ate ning eskwela o kolehiyo, paningkamot, sariling paningkamot sa mga magigsuon nga tumutong mi og kolehiyo. Ang uban sa akong mga igsoon wala ka graduate kay dili na jud makaya, dili na makaya og tustos sa ako ang ginikanan, dili pud kayo, dili jud ka kahatag bisag gamay lang jud kayo ang mahatag bisag pagkaon, maglisod jud nga ma-provide ang isa ka semana nga pagkaon namo. So naningkamot lang jud ko, ako ang mga igsoon naningkamot og eskwela, naningkamot og panginabuhi sama sa kuha, naningkamot ko nga ma-provide nako ako ang pagkaon, ang akong bayad sa boarding house. Ug akong nanay ug akong tatay, nakita jud nako nga naglisod jud sila. Si tatay gamay lang man among yuta, naglisod kayo siya og maka-provide og income sa amuha. So ang amuang production sa among uma nga gamay is pangkaon lang jud, konsumohon lang sa pamilya kay daghan man mi. Tas si nanay tabang-tabang to iyang pamaligya og gulay katong Domingo niya. Lisod kaayo nga maligya og gulay, nakita jud kay nako kay nagakuyog man ko ni nanay sa palengke every Sabado ug Domingo. Didto ra mi mga tulog sa palengke, maghigyad ra mi og
folding bed, tapos dito may mga tulog, daghan kay makakita samtang matulog mi. Nya duha lang ka oras ang tulog. Alright, Julina, unsa man imuhang tambag karon sa mga students katong mutake pa sa maong licensure exam? O sa tanan nga mga kapuso viewers, labi na sa mga estudyante, ayaw jud din taon mo kawala og paglaom sa pag-eskwela. Kay bisag pobrita, naglisod ta, wala tay financial nga capability, dili na siya hindrance para muundang ta og eskwela. Panikamot lang ampo mag-study o magkugi gayud sa pag-eskwela kay wala tay lain mabilin kung dili ang ato lang ang pag-eskwela, ang atong mga natun-an. O wala tayo lain mahatag po sa atong ginikanan kundi ang mugraduar ta sa atong pag-eskwela o makabot na ang atong mga pangandoy. Alright, Julina, mensahe nimo sa atong kapuso viewers nga nakatutok karon. Sa ako ang ginikanan, daghan kayong salamat no sa inyong pagsuporta o daghan kayong salamat sa walay undang nga paghigugma sa ako bisan pa og lisod kaayo ta. Musuporta jud mo sa ako ang tanan kinahanglan sa pag-eskwela ug sa akong mga higala, daghan kayong salamat kay gituring jud ko ninyo. Alright, daghang salamat, Julina. Kini ang At Home with GMA Regional TV.